English na di tomato ay Ilocano na tomato. Hindi mo. Ilocano na tomato, ma. Tomato man, di magbaga. Ibagbagam tatay, tomato. Okay, ng patatas ko na kinibagang mga sa balay. Pakilang ka pag luko-luko na malalim sa Anya ti Ilocano na ti ko ha. Ti potato. Ma? Ma? Ay, Ilocano na. potato. Potato. Nangan mga potato. Anya Ilocano na nga ron. Amo nga raw. Bakang kanya ka tayo sa Ilocano na potato. Ma? amatis sa. Ano yan ito, ma? Namo dati na. Anya ti Ilocano na ti cucumber. Hindi ka mula na, lalo na ka mo. Kulay green adi mga isa sa ti paminta. Dangat ako yung Prutas. Uy. paminta, pa ito sa mo, paminta, di pa nag-gasang. Cucumber garon. Tarupan. Anang arad Ilocano na ti eggplant. Tarong ah. Taron.